oras sa kasamo, kalibutan ng kagubot. Nihaging gabi atong giisgutan ni Pastor Glenn, no, ang kaning dako kay nga gubat nga ato ang giatubang karon. Dili ang gubat na ato ang giatubang sa tong financial nga bahin, physical nga bahin, kundi ang gubat batok sa kaaway mo igsuan. Ug sugod dito sa langit hangtod sa Eden, no, atong naibaluan sa atong unang mga ginikanan si Adan ug si Eva, dito nagsugod ang tanan diri sa yuta. So nakita ninyo makaigsunan, nindot kayo ang disenyo sa Ginoo. No? Nindot pagkalindot kayo makaigsunan. Walay kalaya, walay kamatay, walay bisan unsa pa nga mga butang nga negatibo diri sa kalibutan. Perpekto kayo ang Eden makaigsunan. Pero unsay nahitabo sa dihang nisulod ang sala diri sa kalibutan, ningit-ngit ang kalibutan ug daghan ang mga dili nga mga maayo nga dili unta mo ang disenyo sa Ginoo sa tawo nga diin mo ay gakahitabo. Sugod sa kasaysayan makaigsunan na puno ang kalibutan ug kagubot, no? Ato makita sa unang nga panahon, nakita diya sa screen. Kani ato mga amahan, mga angkol, maglantaw galita og kanang mga salida, di ko makalimot sa ako ang kuyuan. Di na siya ganahan nga kung maglantaw og salida, kanang sige istorya. Ano itong istorya? Ang iyang gusto, diretso na sa ahaman. Diretso na sa aksyon. Muna ganahan kita maglantaw ang Kuko Martino kay Kuko Martino wala gamay ring istorya. Sige, pinusilay. No, mapusilan gamay, tindog yapon, buhay pa. Padayon. Munang ganahan kita mga aksyon. Sugod sa kasaysayan, sa kalibutan, makaigsunan puno kayong aksyon ng atong kalibutan. No, ang mga gubat sa una, makita niyo sa screen, gamay makaisa, no? Mga espada, hantod, mga kastilyo, hangtod nga kani, no, sa World War II, nga nanay mga pusil, no, nag-evolve mga kaigsunan, grabe gyud ang tao. Aron lang makapatay, mag-evolve ang mga galamiton, no, World War II, World War I, hangtod sa atong World Trade Center, daghang kay mga kagubot. Gani diri sa atong Pilipinas, kung batin ta sa atong kasaysayan sa atong nasod. Kay wala pud ta unsay mga kahitabo, no? Sugod kang kinsa man nadit sa kilid. O kamajilan, sugod kang majilan sa babaw. Hala. Isa na sa babaw. O si Bonifacio, kani sa ubos. Muna gitawag nato og bataan, death, march, din ginatos linibo ka mga Pilipino ug Amerikano ang nakabsan sa kinabuhi. Giumikan sa gubat, batok sa mga Hapon. O kung atong tanawon sa ato ang nasod, ang recent nga dako kayo nga gubat nga atong giatubang no kaning katong gira sa Marawi din sa atong nasod. Gira sa Marawi. Amin yung makaigsuotan. Sa panahon sa may taga Mindanao diri. Wala. Dagan-dagan Mindanao. Sa unang mga panahon kaning nga time no kaning height sa gira sa Marawi. Natoy time nga niadto mi sa Luzon. Sa Luzon, no? Kaya na-contest pa sa mga batanon. At tumi sa Luzon, 20 mi kabuk mga batanon. Unya, kay ganahan lagi may maglaag-laag. Linya-linya na may atong, kaya mo kayo na sila sa una, kay linya-linya man ng kuwan, kanang bus, no? Pag ato na mo dito sa terminal, taas na kayo linya. Di kami linya po sa likod, balag yung makasakay. Linya may mga kaigsunan. Nya, storya mi, nya kanilaging mga Bisaya, usog mo kayo ta, no? Grabe ka kuwan, katawa, sige, istorya. Nya, kaning nga nasa tubangan na musik lantaw sa likod. Kanugayan mga kaigsunan, nakaminsan bitaw na akong kauban og Marawi. Pag-ingon niya Marawi mga kaigsunan, kabalo mo sinita mo, tanan nga naglinya des tubangan ng lakaw. Balhin sa pikas bus, napuno na ang bus kami pa'y nakasakay. Abi nyo, grabe ka, dako kayo siyang epekto sa ato ang nasod mga kaigsunan. Dili lang katong mga nakagiubat, gani sa dungog, no? Itong mga tao palibot ni ini nga mga panahon. Grabe nga mga trahedya o dili ta sa uluhan sa atong mensahe. Oras sa kasamo, kalibutanong kagubot. Kung atong tanawon makaigsunan sa atong tibuok kalibutan, kita mo sa mapa. Gagmay man kayo, dili na ko na siya maplastar, no? Pero gamay na kayo. Kanay nga nakita sa mapa makaigsunan nga mga color nga naskilid. Mao na ang mga ongoing nga mga conflict sa tibuok kalibutan karon. So good, matag kontinente, no? Mga atong giuna-una, katong naibalan ra. Sa may atong naibalan nga gubat ron. Israel, no, US, Iran, ana diha. Nana diri mga kaigsunan, no, kani. Pero sa tibuok kontinente mga kaigsunan, adunay mga kakahitabo nga wala ta kabalo. Nga wala naabot sa atong news, pero daghan kaayo mga gubat sa tibuok kalibutan mga kaigsunan. Gikan sa Asia, sa
Africa o sa bisan unsa mga kontinente sa tibuok kalibutan. Nakadungog mo atong suginlanon na ito sa Titanic. Kita may kita sa salida sa Titanic. Itong Titanic mga kaigsoon, no? Kadungog ko kita mo sa salida sa Titanic. Itong Titanic mga kaigsoon, nakabaluta nga ang Titanic gitawag nga ang barko nga dili mo unlod. Pinakadako nga barko atong panahon, pinakadako, pinakabagko, pinaka-advance ug dili gyud maunlod nga barko. Muna gipanhambog nila mga kaigsunan. So unang layag sa Titanic mga igsoon, dito sila padulong gikan Europa, padulong Amerika, unang layag sa Mount Titanic. Unya pala to sa dili nato taso ng sugilanon, kita na mo sa salida. Padulong sila mga igsunan sa kaning mga ice, no? Dahil dako kayo nga iceberg, kanang mga iceberg, gamay ra kayo na siya sa babaw, pero sa ilalo mo na dako kayo. Tuod man mga kaigsunan, daghan kayo mga telegrama gipadala sa mga kapitan sa barko nga ayaw agi or lihis sa dalan or balik lang ta, atras na lang ta. Pero kaning mga kapitan mga kaigsunan, tingali ang yun na nga akong biyansa kaya mo. Kaliko na niya itong barko or kamaayo na akong kapitan, no? Kung sa kita mo, iya, kay wala niya seryosoha ang mga telegrama nga iyang nadawat gikan sa kaning mga tao sa barko. Kung sa hinahitabo mga kaigsunan sa maong barko, nalunod kining maong Titanic. Karong panahon na mga kaigsunan, mura sa atong kalibutan karon ug kaning Titanic. Daghang mga pangitabo sa kalibutan karon nga wala nato na naibalan or kung atong naibalan. Ang pangutana dili kung adunay mga warning apan ang pangutana kung ato ba kining giseryoso. Tingali na una-una ta mga kaigsunan nga ay kung si kuan ang presidente, maoki ra niya itong naso, di ba? So kung una-una ta mga kaigsunan nga ay gupot kayo ng Senado, pag si kuan lagi ang presidente maoki ra, makatagamtang tao kalinaw sa atong kalibutan mga kaigsunan. Pero ang pangutana mga kaigsunan, okay pa ba atong kalibutan karon ug sa unahan? Sa dili pa ta magpadayon atong ito ko atong mga ulo magambot. Amhan mga kaigsunan nga mga panghitabo, ang pangutana kung okay pa ba atong kalibutan karon. Dunay pipila ka mga butang kinahanglan natong hibaluan. Dunay mga tulo, no? Daghan mga kaigsunan, pero na kung atong inaro down, dunay tulo ka buok dagko kayo nga epekto sa mga gubat. Tungod kay atong isgot ang atong topiko man obra sa kasamok, kalibutanong kagubot. Atong tanawon unsa may epekto aning mga kagubot sa kalibutan karon. Una, pagtaas sa presyo sa langis o enerhiya. Basic na kayo kaigsunan. Nahibalutan no? Nga pagsugod sa gubat sa Israel ug sa Iran sa nitabo. Pagkataas kayo sa presyo sa gasolina, no? Na niabot gali og mga 120, niabot bag 120 diri. Oh, 130, niabot dagko kayo makaigsunan ang pagtaas. Nakita niyo ang igsunan ang kalibutan ug nay domino effect ba? No, ug nay domino effect. Wala tay labot sa gubat, pero apektado ta sa mga gubat. Gani nakita ninyo sa TV, daghan kayong mga ginahimo, no? Para dili na makagasto sa mga gasolina. Hala, magkabayo, no? Ang uban nang gibaktas, ang uban nang gibike, no? Tungod lamang niining nga mga pangitabo. Una, pagtaas sa gasolina sa enerhiya, sa presyo sa enerhiya ug langis. Kaduha, inflation o pagtaas sa gastos sa panginabuhi. Mga igsoon, kung inyong kabalo ko nga inyo nagiging ato nagiging nabati karon no sa atong panahon. Nimong 1,000 mo adto ka palengke, pila na lang sa una, kanang imong 1,000 makapalit pa ka og pila ka basket siguro no isa ka basket. Karon halos isa ka silupin na lang. No, kung inyong na duman ako sa una mga kaigsunan, di pa magiging ning anak katigulang, pero nakaapas magig ko atong mailong nga tag 5. Kung nakadumdum ba mo? Dili pa mailong nga tag 5 tag pila mailo? Tag 13, tag 10, pero nakita niyo mga igsunan no, grabe nga pagtaas mo sa maong presyo gani unsay gi-propose ato ang panggamanan sa atong nasod. Nagsibuhin na 500. No, 500 na lang no para makatipid, no? Tungod kay dako kayo ang epekto sa maong panggastos sa panginabuhi. Lisod na gid kayo ang atong panahon karon gani. Ani atong mga kabataan, bantay mga kabataan diri karon no, mga bata. Bantay mo bisan nang sa gagmay nga butang no. Makita ninyo yung epekto mga igsunan bisan sa gagmay nga mga butang. Ako ra pud ning obserbasyon. Kaning mga junk foods karon, nakita niyo na mga junk food no, mga bata, no? Abrihay ko ninyo pilay sulod maihap ninyo. No? Hangin na lang ang sulod, pinakadakuin. Tuktok ayo, pero pag abri nimo, hangin na lang ang sulod.
Kaya tipid ang mga gaproduce aning tungod sa mahal kaayong ng mga palaliton, no? Katulong epekto sa maong gubat, kamatay o pagkalutos. Mutanaw ta sa TV mga kaigsuonan, lantaw ta sa TV, kita ta, adunay 15 ka buok nga nakabsan sa kinabuhi tungod sa missile kanigo nining. Kung lantaw ta ng 15 mga kaigsuonan ta gamay ra man day kayo. Pero kanang 15 ka tawo nga namatay nakabsan sa kinabuhi, mga anak ta mga igsuon, mga amahan, mga inahan, mga tawo na sila mga igsuon nga nakabsan sa kinabuhi. Mulantaw ta adunay isa ka gatos ka mga tao or tingali mo lang ta gamay ra man day okay ra dili ra kayo dako kayo epekto pero mga kaigsuonan sultihan ko kamo mga tao to sila nga gimahal gihugma sa ilang mga pamilya. Niadtong panahon sa COVID mga kaigsuonan, dito pa ko sa MBC ato nga time sa MBC sa COVID eskwela, dito may eskwelahan sa MBC kay boarding school man siya, so pwede na may makapadayon ng eskwela kay layo mo kayo naman may sa bukid. No, dito may sa bukid. So padayon namin ito. Pero nakasulod man ang COVID mga kaigsuonan, so may tabo daghan kayo og datakdan. Apil ko na sa natakdan mga kaigsuon. Gi-quarantine namin sa room. Abin niyo mga kaigsuonan, dito yun ako na-realize nga kasagaran ang makapatay gyud day kaayo ato nga mga time, dili ang mga gibati nimo or ang mga sintomas kundi ang imuhang stress. Imuhang kabalaka, no? Nga naman, sa dihang, nagsakit na mo dito mga kaigsuonan. Ako ra isa sa mga kwarto, ngit-ngit kaayo, walay kauban, walay kasturya. Maglanta ko sa balita sa TV, uy, sa Balinsa man yung sa Balinsa, adunay 5 ka butaw nga bagong kaso sa COVID. Pagkuno na ko, uy, apil din ko sa 5 ba? Eh, bago rin ko ato na nakakuha na swab test, apil din ko aning 5 ka mga kaso. Mga kaigsuonan, muna yung murag, naluyak ko sa mga kaigsuonan. Tungod ni Ana nga mga pangitabo. Grabe mga kaigsuonan. Ang ato ang panahon karon ang makapamutana ta sa atong kaugalingon. Lantaw ta sa kalibutan, lantaw ta sa TV, lantaw ta sa Facebook, bisan sa mga social media platform. Nganong nagakahitabo man kini mga butang. Nganong nagakahitabo man nga mga pangitabo sa kalibutan karon nga pwede ra man ta maghinigugmaay ra ta. Di ba? Mo may kasagaran nga ginaingon sa mga tao, spread love, maghinigugmaay lang ta. Di lang ta magpinatyanay. Pero anong nakahitabo mong gihapon ni nga mga trahedya o mga gubat? O sa may paatong paglaom, loyo ni ining tanan. Pero kaning mga gubat mga kaigsuonan, mura ni siya og hilanat. Kanang hilanat, dili na mao ang sakit mga kaigsuon. Ang kanang hilanat, kanang fever, mao na ang sintomas sa unsay mas lalong pangagakitabo sunod sa imong lawas sinodili sa may mga medical nga mga practitioner diri. Di ba? Kanang nay mga dagko nga nay mga mas grabe pa nga sakit sa imong lawas. Ang una nga response sa imong lawas is magkahilanat. Ang hilanat mo kaigsuonan dili na mao ang main gyud nga sakit. Usa na siya ka sintomas. Ang mga gubat, ang mga ka-inflation, mga krimen, unsa pakalisod sa kalibutan, dili ni mao ang sakit. Napay mas lalong-lalong niya na mga kaigsuonan. Adto sa bala ang kasulatan. Atong hibaluan ngano nagakahitabo man kini. Kani nga pangutana mga kaigsuonan, gipangutana ni siya sa mga disipulo ni Ginoong Hesus. Dili same question, pero maura nga tubaga. Mateo 24:3 og 7. Nini nga panahon, si Ginoong Hesus nagsaad sa mga disipulo nga muhawa siya pero mubalik na siya. Kaya mga disipulo gusto sila makabalo, kanus aman siya mubalik. So nangutana sila tug-ani kami, kanus aman kini mahitabo ug unsa may mga ilhanan sa imong pag-anhi ug sa pagkatapos sa kapanuhonan. Unsa ingon ni Ginoong Hesus? Ay magbantay kamo, ay managubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingarian batok sa gingarian ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalain-laing mga dapit. Discuss na ni Pastor Glenn no tong miaging gabi nga sukad sa tibuok kasaysayan mga kaigsuonan gakahitabo na ni mga butang. Nanay mga gubat sa una, nanay mga linog sa una, nanay mga bagyo sa una, nanay mga krimen sa una. Pero ang pinakadako nga kalahian nganong mahimo siya nga ilhanan sa duol na pagbalik ni Ginoong Hesus. Mao nga ang unsa kay to? Mag-quiz ra ba unta karon pero tungod kinapikan na sa oras ug man na lang, no? Ngano gali ito mga kaigsuonan, unsa gali kalahian? Ha? Ala, nakalimot na ka. Huwag galing maka-answer ani sa quiz ug man ni Pastor Glenn. No?
I-quiz niyo mga igsoon. Okay, kung sa'yo kalaihan mga kaigsuonan, sa mga trahedya, nakakita mo sa kasaysayan, o sa halong na pagbalik ni Ginoong Hesus, tungod ka. Okay, ang intensity o ang frequency, no, ang pagkasunod-sunod sa mga pangitabo. Gani mga kaigsuonan, hindi na nato balik-balik ko, no, pero kita na nato sa social media, nalinog dito, na mga pangitabo diri, na pangitabo dito, no, mga bagyo, nga itong natagamtaman. Abi ninyo sa una sa Surigao. Kaning Surigao, kaigsuon, taga Surigao del Sur, mga ginminigrin. Ang Surigao del Sur, mga igsuon, muna'y tigsalo sa mga bagyo sa Mindanao. Tanan nga bagyo nga muadto sa Mindanao, kami taga Surigao ang musugat. Kaya kami may pinakakilid. Kami may nagkatubang sa Pacific. So ang mga bagyo nga musunod, kaya katong mga kusog kayo nga bagyo, mga Sindong, mga Pablo, sa amo na muagi tanan. So kami taga Surigao, medyo dili man sa inyo nga kuan, pero medyo anad-anad na may gamay og mga bagyo. So ang mga balay dito medyo nakaandam-andam lagi mi, no? Although dili man gid ta makabaloon sa kalisod dako kayo bagyo, pero naanad na mga tao sa bagyo. Mao na niadtong tuig 2017 kung kadumdum mo sa balita, dako kayo kalinog ang nahitabo dito sa Surigao, daghan kayo nangamatay. Nga naman, wala na mo damha nga ay linog nga ingato kusog sa amon. Kay among giandaman, amo ang naandan mga bagyo. Pero wala na mo damha nga moagi dai mi o ingato ka kusog nga linog. Ug tuod man, sukad ato, abi niyo makigsunan among naobserbahan, sukad ato nga linog 2017. Nagsunod-sunod na po ng mga linog dito sa Surigao, naanad na po yung mga linog, no? Naanad na yung mga bagyo, naanad na po mga linog. Abi niyo makigsunan, nga kay tabo na sa itong kalibutan karon mga linog, mga kagutong, mga igsuon, no? Sa Africa niyo makita. Kabalo mo unsa ni? Mura sa cookies, no? Cookies. Kabalo mo unsay kun ani unsa ni ingredients ani nga cookies? Lapok. Naay parte sa kalibutan mga kaigsuonan, nga tungod kay wala na sila makaon, tungod sa ilang kagutom, wala na gyud lahi makitaan, yuta na lang sige sugulan nato og tubig atong painiton makaon. Lapok. Grabe. No, kita diri mo nang ato mga ginikanan usahay makanumog mo mingon niya, ay usik-usik pagkaon na ay mga gigutom dito nga mga parte sa kalibutan. Nya gausik-usik sa atong mga pagkaon karon. Ngani ang kahimtang sa laing nga mga bahin sa kalibutan. Nga kahit namo ni mga kaigsuonan, pwede niyo na i-search, no? Sa Haiti, no, cookies nga lapok sa kay lasa ni COVID, no? Ug daghan pa mga kaigsuonan. Gani kabahin sa mga ilhanan sa duol nga pagani ni Ginoong Hesus ang pag-uswag sa kahibalo. Sa Daniel kapitulo 12 bersikulo 4 ang kasagaran nga ato ning isaysay may tungod sa pag-uswag sa kahibalo sa propesiya o sa mga pangitabo sa kaniadto. Pero kabahin lakip niini mga kaigsuonan ang pag-uswag sa kahibalo sa tao o sa tanan nga mga butang. Bati nga batasan 2 Timoteo 3:1 hangtod sa 5. Ang pinunta, ang bati nga batasan na naging nasa una. Sa una pa nanay mga garbuso, sa una pa nanay mga tig butang-butang, sa una pa nanay mga hambugiro, mga tampalasan. Pero sa walahing mga adlaw, sa ilhanan, sa pagbalik ni Ginoong Hesus, mas grabe. Kaya bitang mulantaw ka sa TV, mga kaigsuonan, makaingon ka nga, asa naman ang ugmani. Gani, tumiyaging adlaw, no? Naibago na po nga balita dito sa Sambongan. Si among kauban, si Sir Cornelio yung makita nito, naibalita na po. No, nga, perteng pagkamatay nito, isaysay ni Pastor Glenn gahapon sa mga trahedya ang ipamatay ang iyang mga pamilya, iyang mga anak. Bati, kaya ng batasan sa mga tao. Nakita niyo mga kaigsuonan, kani mga kaigsuonan, gitawag ni siya 3D printing. Sa ato, ang kumuyotag printing, papel, di ba? Magpa-print, pa-photocopy, pa-xerox. Pero kabalo mga kaigsuonan, sa ato sa Estados Unidos, makahimo na sila og print sa karne. Bot-bot pa na, Pastor. Buhat-buhat na, Pastor. I-search niyo mga kaigsuonan. 3D printing sa pagkaon, bisan nun sa mga kaigsuonan nga butang, kaya i-generate, no? Ma-generate kali AI, no? Mga bata nun. AI, karon mga kaigsuonan AI, bisan nun sa imong pangutana, matubag. Grabe nga mga teknolohiya. Unsa pa yung mga ilhanan mga kaigsuonan? Mateo 24:4-5 mini nga mga Kristo. Doon na ingon si Ginoong Hesus. Huwag ingon si Ginoong Hesus, magbantay kamo nga walay magapay-sala kaninyo. Kay daghan niya ang motunga dinala akong ngalan, wag mo nang ingon, ako mao ang Kristo ug daghan ang ilang pagahisalaan. Dili na tabag kuani nga mga butang mga kaigsuonan. Sugod pa sa una, daghan na nga mga tao ang nagdala sa ngalan ni Ginoong Hesus. Dili lang nag-angkon
sila Kristo, kundi nagdala sa ngalan ni Jesus nga nagbaton sa ilahang gituan nga kamatuoran. Pero mura siya kwarta ba? Kanang kwarta makigsunan nga counterfeit, kanang piki nga kwarta. Kasagaran sa kaysa una naman may tindahan, ginatudluan ko sa among inahan nga para di ka mailan, no? Para di ka mailan sa piki nga kwarta, dapat kabalo ka kabalo ka sa tinuod, no? Kabalo ka sa original, dapat swito ka sa mga detalye sa original nga naay mga ingani nga detalye, naay mga drawing diri dapit. Kung swito ka na, pag makita nimo na ay medyo suspicious nga kwarta, kabalo ka makigsunan. Samang paagi makigsunan, dili ka mailan kung adunay daghang mga tawo nga nag-angkon nga mao sila si Kristo. Ug daghang mga tawo nag-angkon nga naa sa ila si Kristo kung nahibalo ta sa tinuod nga Kristo. Apan bisan pa man niining tanan mga kaigsunan nga mga panghitabo sa kalibutan. Adunay giingon sa Ginoong Hesus sa mga disipulo sa bersikulo 6 ug unsa ningon sa Ginoong Hesus, apan ayaw kamo kahadlok. Kinahanglan gayud kini may tabo apan dili pa kini mao katapusan. Kining tanan sa gingon sinugdanan pa lang sa mga kalisod nga moabot. So kung makita na nato nga mga senyales sa kalibutan mga kaigsunan, dili pa ni mao. No, makaingon ta nga sa una pastor nanigulang ng pastor 80, 70 anyos ng pastor. Sa una nagwali naman sa unang hapit na mabalik si Jesus. Hantod karon wala pa man gihapon. Kayo sa gigon sa Balang Kasulatan, kung makita nimo ni dili pa ni mao ang katapusan, sinugdanan pa lang ni sa mao katapusan. Abi ninyo makisunan unsay mo tapos sa tanan nga mga ilhanan sa pagbalik ni Ginoong Hesus, ningon siya sa bersikulo 14. O kining maayong balita, may tungod sa gingharian, igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan, ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran, ug unya moabot ang katapusan. Ani nga itong ginahimo karon matag mga kaigsunan, matag pulong nga magawas sa atong amin, may tungod kang Ginoong Hesus, kani nga itong pagpaminaw, kani nga itong ginahimo nga pagwali, bahin sa Balaang Kasulatan, apil ni makaigsunan, lakip ni makaigsunan sa atong pagtuman, sa pagsunod, sa maong sugo ni Ginoong Hesus diya sa Balang Kasulatan. Ang araw ng iyang pagbalik, haduol na gid kayo. Kabalo makaigsunan unsa ka duol na lang yun. Kay dili na niingon nga karon na dito sa kinahanglan pa kumadto dito sa Africa o sa Korea kay para magwali gid ko dito. Kabalo mo unsa kasayon na lang karon na nasa internet. Pwede ra ka mag-video niya nga magwali ka i-search, i-post mo sa internet na pikas bahin sa kalimutan, makita sa imong mensahe. Ingana na lang kadali makigsun. Kung inyo muna dali na lang gid kayo, hapit na gid kayo moabot ang ato ang gipahabot. Sahay, pag una-una bitaw ta mulan daw tani nga mga balita. Usahay ang atong giuna-una ang kahadlok. Murag crisis centered ba, murag naguna-una ta sa krisis, naguna-una ta sa kaning mga kalisod. Hala, moabot ni diri sa atong dapit, moabot ni nga mga panghitabo, mga propesiya nga kakahitabo makigsunan. Usahay mo na ang atong pupusan. Pero luyo ni ana nga mga kalisod, ang atong dapat tanawon ang paglaom diya sa unahan. Unsa gingon ni Ginoong Hesus diya sa Juan 14:1-3? Ayaw kamo kagool. Salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. Nga naman, sa balay sa akong mamahan adunay daghang mga lawak ug muadto ako karon pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko ta kamusutihan. Ug kung natuwa na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mobalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisan asa ko atuo so ko pagkanindot kayo ang igsunan nga paglaom. Nga kung nagantos ta nini kalibutan, natay paabuton. Natay gipaabot sa unahan mga kaigsunan, bahala nagpuabot ni nga mga trahedya, kabalo man taon sa katapusan. Ug nga atong katapusan, happy ending mga kaigsunan. Amen. Ganahan bitaw ta maglandaw sa salida nga nindot kayo og ending, di ba? Di ta ganahan ta og salida bitin man tong salida oy, bate kayo kay wala gyapon naman tayong kontrabida. Pero ang salida sa kalibutan mga kaigsunan, mutun-an nato sa Balaang Kasulatan, ang salida niini kalibutan, kabalo ta nga nindot kayo ang ending. Dili pati ang atong ending makigsunan, atong tanawon ang ending, atong tun-an makigsunan, aron nga maingganyo ta nga mosunod, mulantaw, makigkabahin niini nga mga panghitabo. Pinadayag ulo bersikulo 7. Sa diha nga mahumanan ni mga panghitabo, mga ilhanan makigsunan, tanawa siya umalabot uban sa mga panganod, ug makita siya sa tanang mata, sa tanang na nagdugang kaniya ug ang tanang kabanayan sa yuta, managminatay tungod kaniya. Mga kaigsunan, mubalik si Ginoong Hesus
Amen? Ug ang pagbalik ni Ginoong Hesus mga kaigsunan, una, visible, meaning makita. Ang pagbalik ni Ginoong Hesus dili sekreto nga mokalit kag kawala nga mawabot si Ginoong Hesus sa matag usa magpakita dili mga kaigsunan. Visible, makita sa kanang mga mata. Glorious mga kaigsunan, ganun glorious man kay inubanan sa mga anghel, mga mananundaog. Naitaw mayon sa imo nga na si Ginoong Hesus didtong dapita, pangutan na, aman ang mga mananundaog, wala gyud kita. No? Pangutan na, wala gyud kita sa mga mananundaog. Ano mo laban mi kita sa iyang pag-anhi. Katulong mga kaigsunan, 1 Tesalonica 4:16 sa gingon. Kaya Ginoo gayud mao ang munaog, unya gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo. Buot pasabot mga kaigsunan ang pag-ani ni Ginoong Hesus. Audible, mitag audible, madungog. Kung makita, madungog, personal pag diyang pag-ani, meaning dili sekreto. Walay bisan usa ka butang nga nag-ingon sa walang kasulatan nga dili makita, dili madungog, walay nag-ingon nga sekreto ang pag-ani ni Ginoong Hesus. Kanindot kaayo pamalandungon ng tawon inyong imagineon makaigsunan ang ang himayas ni Ginoong Hesus nagpadulong ikan sa langit. Unya sekreto ni siya ang pangitabo. Ug sa tawag sa punuan sa mga manundag, ug sa tingog sa trumpeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo mo na sa pagpamaman mo ni makaigsunan ang atong una-una. Ang atong kinabuhi diri sa yuta mo gamay ra gyud. Nay moabot og 70, nay moabot og 80, nay moabot og 90. Agsala lang makaigsunan sulat mo moabot og 100. Pero muni atong una-una makaigsunan. Sa pagbalik ni Ginoong Hesus mga kaigsunan, ang mga minatay diha kang Kristo unsa muuna sa pagpamang. Buot pasabot mga kaigsunan, samtang nagkinahibuhitan niining atong panahon karon, dili hulga sa ato ang kaugalingon ang kamatayon. Muna itong hinumduman mga igsuon. Dili hulga sa atong kinabuhi ang kamatayon. Ang hulga sa atong kinabuhi mga kaigsunan ang makababag sa ato nga makikauban ni Ginoong Hesus sa walay katapusan. Di ta mahadlok mga kaigsunan kung unsa may muna gingon ni Ginoong Hesus ayaw kagol kay na ako'y giandam bahala na kung sa may tapo nato diri sa yuta kundi dito sa langit walay katapusan nga kalipay. O kita nga mga buhi pa nga nahabilin pagasagawon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan. O sa ingon ini kita makapag-uban nang sa Ginoo sa tanang panahon. Mo ting atong una usahay mga kaigsunan tungod kay kapila na nato ni nadungog na mensahe. Usahay di na taganahan maminaw. Mo ni usahay problema nato. Tungod kay kapila na takadungog gani di na ta maminaw. Kay swito na kay ta ahan ang bersikulo mabasa, asa na sa Biblia makita, swito na kayo ta mga kaigsunan. Pero ang pangutana mo ba niyang nato ang ginalantaw sa ulam? Kung atong una-unaon, imagine na kung atong mura nag-study ba? Nag-study ka na, mura nag-study para sa exam? Kung nag-study ka sa exam, kapila na nimo basahon, kapila balik-balikon aron masulod sa imong una-una. Kaya aron panahon sa exam, mo ay imuhang mindset. Samang pagi mga kaigsunan, samtang nagpuyutan niining kalibutan na atong ibutang sa tumuno na kini nga mga pangitabo. Imagine niyo mga kaigsunan, si Ginoong Hesus nagkakanaog gikan sa langit. Nagkakanaog gikan sa langit, inubanan ang mga manununda, ug tanan nga mga nangamatay, mga hinigugman nimo sa kinabuhi. Tingali na kay pamilya, higala, silingan, classmate, unsa pa diha. Kauban nila sila ug kadato nga namabuhi, naatan niya nga panahon na kuha ka sa Ginoo ug dalon ta dito sa langit. Pagkanindot kayo pumalandunod mga igsoon. Usahay sadyang namatay ang pamahan mga igsoon. Pila ka tuig mga igsoon, kapila na ako ipangutana. Kita tanan mga igsoon ni agi magidani. Sadya nga maka-experience sa tao na ay namatay na ito na hinigog mo sa kinabuhi. Muagi gyud tanan, mangutana ta, Ginoo sa may purpose. Nga naman to? Ginoo ano yung man tong gitugot? Ginoo ano man? Pwede man katong mga kriminal. Ako nga mga buutan mo kayo. Sa hindi na to masabtan nga tungod kay mo ni ang realidad sa kalibutan nga muagi gyud nagkamatayon. Pero bisan pa man dili na to na masabtan, adunay paglaom sa tibuok tuig mga kaigsunan katuigan sugad sa pagkamatay sa pamahan ang nakahatag sa ako og kusog. Bisan pa man wala na ako nasabtan unsay nganong nagikuha nganong nawala ang pamahan ang naghatag sa ako paglaom nga ako sa makita usab. Muod na ang hatag sa paglaom sa diha mobalik na ang atong buhi nga Dios. Sa diha nga si Ginoong Hesus mobalik, kita nga mga matarong kuhaon sa Dios dalon sa langit unsay may tabo sa mga daotan nga diri sa yuta.
So pinadayag size 15 o 17 unsa gikitabo. O unya nanago sa mga langob, tanang mga dautan sa yuta, dato, pobre, pangulo, opisyal sa kasundaluhan, mga adunahan, gamanan, unsa pa estado nimo sa yuta, gawas nun baka or olipon, kung ikaw ni sa likway kang Ginoong Hesus sa panahon sa iyong pagani sa pinadayag size 15 o 17. Silang tanan, managan dito sa kabukiran mula tago sa mga langob, tungkol kay dili nila makaya ang kaligutgot ang silot sa maong kordero. Ug tuod man, yan ang adlaw sa Jeremias 25:33, yan ang adlaw ang gipamatay sa Ginoo, maghatag sa tibuok kalibutan, walay magsubo, muhipos o mulubong kanila, maisama sila sa taing nga maghatag sa yuta. Makaigsunan inyong munaw-nawon mo ang pangitabo sa ending, nung ang ending sa kalibutan. Tadyang mabalik sa Ginoong Hesus, ang mga matarong dalon niya sa langit, mga nangamatay sa kaniya ito, banhawon dalon sa langit. Ang mga daotan sa man. Pamatyon, tungod sa grabing trahedya, yan ang adlaw, ug sila walay mulubong, walay muhipos, ug walay magsubo. Sama sila sa tae sa yuta. Ngayon si Jeremias makaigsunan, sugod sa pikas bahin sa yuta, hangtod sa pikas bahin sa kalibutan. Meaning, malukot ang tibuok kalibutan sa mga patay. Lawas muna mga kaigsunan ang ending. Pero dili pa na mao, no? Dili pa na mao mga kaigsunan. Human niya na, kung sa may tabo, sa dihang gikuha na ni Ginoong Hesus ang mga matarong dito sa langit, mabilin diri sa yuta ang mga kadautan ng kamatay. Kung sa isunod may tabo, pinadayag 20 bersikulo 1. Ugon niya ako nakita, nagikan sa langit, tinaw, usa ka manulunda, nga sa iyang kamot, diha ang Yahweh sa bungaw sa kailanman, nga walay kinatuban, ug sa kadakong talikala. Nakita ni Juan mga kaigsunan, nga human ini nga mga pangitabo, na usa ka anghel nga munaog gikan sa langit. Nagdala og mong kadina, ug sa iyang pagnaog, nakita ni Juan nga iyang gidakop ang maong dragon, nga mao ang karang serpente, nga mao si Satanas, nga mao ang yawa, ug iyang gigapos si Satanas, sulod sa isa kalibo katuig. Mandi ay nga kuha na ni Ginoong Hesus ang mga matarong dito sa langit, si Satanas mabilin sa yuta, kauban ang mga nangamatay nga mga dautan, ug sila diri mabilin suklod sa usa kalibo katuig. Ug sa bersikulo 3 naging ug iyang gitambog siya ngadto sa bungaw, iyang gitabunan kini og gitimrihan, aron wala na siya ay pagkasalagon hangtod sa pagkatapos sa usa kalibo katuig. Tapos niya na siya kinahanglan buhian sa makadiyon. So kung ato lang taon mga kaigsunan, Satanas di ay mapildi ra gyud ni Satanas sa unahan. Salida man ni ato ang kalibutan kung sa salida gali na ay bida na ay kontrabida. So sa salida sa ending sa among salida mga kaigsunan na ay kabungan si Satanas. O guman nga kuha ko na Ginoong Hesus ang mga nidaog nga mga matarong si Satanas kulon. Ug niadtong tungura nakita ni Jeremias nga ang kalibutan walay naong, ngit-ngit, walay kinabuhi, tanan nga mga butang, mga bukid na nga gunog, o mo ni ang presuhan ni Satanas. Si Satanas mga kaigsunan, wala gibutang sa literal nga presuhan nga preso. Ang iyahang nga pagkakulong tungkol kay siyara na ginusara din kalibutan, ngit-ngit kayo, mo ni iyahang presuhan. Para sa atong experience sa COVID, baka dumdum mo atong COVID, nata sa atong mga balay, mura tagibati o gipang preso. Pero wala ta sa presuhan. Pero nga itong pagbati, wala tagi-preso ka naman. Di man, limitado man ang itong mga aksyon. Di ta kagawas, di ta kapalit, di ta kalakaw. Tungod kay limitado ka itong. Sama kumagi makaigsunan si Satanas na preso sa iyang mga sirkumstansya. So, lod sa isa kalibo katuig, maginusara siya dili sa yuta. Asa man ang mga matarong nining tungura? Asa ang mga matarong mga kaigsunan? Ang mga matarong tuwa sa langit. Nagbakasyon ta sa langit mga kaigsunan, isa kalibo katuig. Gabi ninyo mga kaigsunan, ang langit, daghan kayong mga sorpresa. Anong daghan kayong mga sorpresa sa langit? Kung makadto ka sa langit mga kaigsunan, makununan ta, uy, nakatusilingan na ako mapalahubog, gano'n naman to dire. Si Pastor Sing nga nagwali sa ako, anong walaman? Mulan daw ka sa record sa langit mga kaigsunan. Sumala sa balang kasulatan, sa diha mga matarong na sa langit, ilang tanawon ng mga records, kung makitan, muday nga wala na langit si Pastor Sing, kaya bakakon na kayo tako. Muday nga wala sa langit, kay dagkan sa mga sekreto ng mga sanga. Langit mga kaigsunan, may bala nimo kung unsa maayo ang Ginoo sa iyang hustisya o sa iyang kaluoy. Ug sulod sa isa kalibo katuig, ang dautan magpabiling patay, ug si Satanas nagbinusa.
usara. Muna yung mga pangita mo mga kaigsunan, no? Atong agihon, muna sa timeline ba? No? Si Satanas, gikulong siya sa kalibo. Pagkaman siya sa kalibo katuig mga kaigsunan noon sa mga pangita mo. Pinadayag 21, versikulo 2. Atong basahon, no? Kita tanan, maklaro man ni sige. Atong basahon, ready, go! Sa langit, gikan sa Dios, gitagana, mayingon nga human sa kalibo katuig mga kaigsunan ang ato ang pagpuyo sa langit, mura ni siya og bakasyon. Tungod kaya ang isa sa Ginoo nga atong maangkon ang kalibutan, human sa kalibo katuig, munaog ang mga matarong diha sa gingon sa bag-ong Jerusalem. Naay dakong nga syudad nga maong gihandam ni Ginoong Hesus, munaog gikan sa langit ug samtang kakanaog ang kaning syudad mga kaigsunan unsay kay mahitabo. Pilayag 20 versikulo 5 ug bahin sa uban pa sa mga nangamatay kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una mo sa kalibo katuig. Buot pasabot pag bumansay sa kalibo katuig unsay mahitabo, ang mga dautan mabanhaw. So samtang inyong imagine mga kaigsunan, samtang kakanaog ang balaang syudad, ang bagong Jerusalem kakanaog mga kaigsunan, aning mga dautan mukalit og pamangon. Og sa dihang sila mobangon mga igsoon, versikulo 7, si Satanas buhian sa iyang pagkabilanggo. Ano man, nganong nabuhian naman si Satanas? Tungod kay wala na siya naginusara. So iyang lupon tanan ng mga katawhan mga dautan. Ug unsa ilang buhaton? Iya silang hiusahon og ilang patinguhaon nga buntugon ang maong syudad. So samtang kakanaog ang syudad mga kaigsunan, ang mga dautan nagpalibot si Satanas iyang giilad ang mga dautan ug ilang pildihon kini syudad. Nakita niyo mga kaigsunan ang ilang gidaghanon ingon sa bunbon sa dagat. Kanang buhok sa ulo di ginato na mahiyap. No? Unsa na kanang isa ka kongkong nga bunbon sa dagat hindi na mahiyap. Unsa na lang ka ang tibuok ng kadagatan. Ngani kadaghan mga kaigsunan ang ilahang kadaghanon. Tingali, wala man din na-record sa Biblia, no? Pero tingali, naguna-una lang ko. Tungod kay, mubahamon man ang mga dautan, unya, libuton man sila ni Satanas. Unsa kay gipangingon ni Satanas sa ila, no? Nga naman nga, ingon sa balang sulatan, nga sila maghiusa, o ila nga buntugon kaning mga syudad. Tingali, naguna-una ko, basin. Nga tuyok sa Satanas, yung gingnan niya mga dautan. Nakita niyo ng syudad? Muna ang inyong gitingwa, wa makasulod. Wa man makasulod, ato na lang ilogon. Kay wa man mo nakasulod diha, kay sa inyong kinabuhi, dituo man mo sa ako, nagpakasala ko, karon ato na lang ilogon. Kay wala man ni sa balang kasulatan, no? Pero tingali muna, kay naman, ang ilang ginahuna nga ato ning buntogon. Tuod man makaigsunan, gitugot ba sa Ginoo nga mabuntog ang maong syudad? Dili. Sa bersikulo 9 hangtod 10, apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit ug nilamoy kanila. So samtang minaog ang mga syudad, samtang gakanaog ang maong mga dautan nagpalibot, sa dihang sila mapadulong sa syudad, adunay mga kalayo gikan sa langit nga minamoy kanilang tanan. Kung sa gingon diha mga kaigsunan, ug ang iyawa nga nagpahisala kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo ug asupre din atuwa na ang mapintas nga mananap ang mga minig nga propeta ug didto pagasakiton sila sa adlaw sa gabi hangtod sa kahanturanan. Mga kaigsunan, ang yawa si Satanas mga kaigsuon apilon og sunog karon atong giunaw na kaning kalayo mo ni mao mga kaigsunan ang atong giunaw na nga impyerno. Lumatama sa impyerno, kabulutan natin konsepto sa impyerno, kapilan nato ni makitaan sa TV ang impyerno, unsay nawong sa impyerno, pero bisan pa man mga kaigsunan nga natay kahibalo usahay wala ta kasabot unsa gyud ning impyerno, unsa gikahitabo di sa impyerno, ug kanus aman ning impyerno, unsa ug asa man kining kalayo. Ug magantos ba ang dautan sa impyerno sa walay katapusan? Mga kaigsunan, ang mga dautan mga itambog sa impyerno, mag-antos pa sa walay katapusan nga pagsunog ug pagsakit, itaas mo makamot. Kisay nagtuo dire nga ang mga dautan nga diha ilang tambog sa linaw nga kalayo, sila magasakiton sa walay katapusan, magasunog, magaot-ot sa ilaha, magpabilin, walay kamatayon. Isay makamot. Atong pangutanon sa Ginoong Hesus mga kaigsunan. Nahibalo mo sa sambingay sa trigo o sa bunglayon,
Nahibalo mo sa sumbingay sa trigo sa bunglayon mga igsoon. Sumbingay sa trigo sa bunglayon mo ni. Sa gingon ni Ginoong Hesus. Sa mga sumbingay, naay usa ka tawo nga nag-iya og kayutaan. Ay mo ning sumbingay. Ay usa ka tawo nga nag-iya kayutaan. Sa iyang mga yuta, iyang ipadala kining iyang mga sao, mga ulipon nga magtanom sa mao nga yuta ug mga trigo. Pagtanom nila sa trigo mga igsoon, di nato dugayon. Tanom nila sa trigo, pagkakabiyan na unsa nitabo, na ay kaaway nga nagtanom og mga bunglayon. Kaning mga bunglayon mo mga sagbot. So wala sila kabalo nga katuday ilang gipang tanom na aday mga sagbot to. So sa pila ka mga bulan, mga semana nga nilabay, nagdungan og tubo ang mga bunglayon ug mga trigo. Karon nabatayan sa mga sao. Ilang isumbong sa ilang agalon, Master, naay mga bunglayon kauban sa mga trigo. Amo pa ni silang pamutdon? Pangibton ba namon ning mga sagbot? Karon ang problema mga igsoon, ang trigo ug bunglayon sa pagtubuhan na, di mo na mainlan ang diferensya. Maura na sila nahong. So sa gingon sa mga agalon, ayaw ninyo ibta kay basig unya maibot ninyo gapil ang trigo. So magulat mo sa maong harvest. Tuod man makaigsunan sa panahon sa harvest, nagdungan ng tubo ang trigo ug bunglayon ug sa ningon ang ilang agalon, ang mga trigo inyo ang kuhaon, i-harvest, butang ninyo sa maong storehouse. Ang mga bunglayon sa gingon sa mga agalon, ibuka ang bunglayon aron nga sunugon. Karon atong naibaluan, isa-isa ni Ginoong ang meaning sa mga kumbingay nga tag-iya sa yuta mo ang Dios, ang mga saop niya mo ang mga anghel, ang mga trigo mo ang mga matarong, ang mga bunglayon mo ang mga dautan. O katong kaaway nga nagtanong sa bunglayon mao si Satanas. Karon unsa gingon ni Ginoong sa maong harvest nga mao ang panahon sa paghukom sa katapusan nga mga adlaw, ang harvest mao na siya makaigsunan. So meaning ang mga trigo nga tipukon dalhon sa storehouse sa panahon sa katapusan, sa panahon sa paghukom, ang mga matarong asa gali dalhon sa langit. Sa panahon sa harvest unsay may tabo sa mga bunglayon? Tipukon o sunugon. Karon kaya mga bunglayon nagrepresenta sa mga dautan. Kano sa sila sunugon? Panahon sa katapusan, human sa hukom. Buot pasabot mga kaigsunan. Naay gitudlo si Ginoong Hesus diri nga wala na nasabtan karon nga ang kalayo di ay ang silot sa mga dautan dili karon nabay mga bunglayon nga gisunog wala pa ang harvest. Wala. Kano sa gisunog ang bunglayon? Human sa harvest. Meaning, samtang wala pa ang paghukom mga kaigsunan, wala pa gisunog nga bunglayon, wala pa gisunog nga dautan. Diya sa wala kasulatan mga kaigsunan, dili nato nidugayon. Sa 2 Peter chapter 2 verse 9, ingon nito, the Lord knows how to rescue the godly from their trials and to reserve the unrighteous for punishment at the day of judgment. Kung may reserve mga kaigsunan, kaya magpa-reserve ka. Kaya magpa-reserve kag bangko. Wait. Reserbahin kong bangko diya. Dili sa nimo ikuran. Pero kano sa man nimo ikuran? Kung magpa-reserve kag bangko, kano sa nimo ikuran? Ako ring ikuran unya, Brad. Butangin lang diya ako, reserbahin lang kong bangko. Meaning unya pa. So sa gingon ni Jesus, ang mga unrighteous or mga dautan, gi-reserve ang ilang punishment kano sa for punishment at the day of judgment. So ang silot di ay sa pagkadautan. Sa dihang ikaw mamatay, ang imong silot dili after nimo sa kamatayon, kundi gi-reserba ang imong silot sa panahon sa hukom. So karon, kay reserba pa man siya, wala pa'y ginasilotan. Klaro mga igsoon, di na nato ni mga saysayong panahon daghan, no? Kaya sa balang kasulatan, daghan kayo mga pulong nga impyerno at mabasa nga impyerno, pero sa original nga lingwahe, di na mao ang iyang pasabot. Pananglitan sa daang tugon, makabasa ka pulong nga impyerno. Kung tanong niyo sa original nga lingwahe makaigsunan, anang impyerno dira sa original nga lingwahe sa daang tugon nga Hebrew, muna ang pulong nga Sheol, kanang Sheol lubnganan. Meaning, kumuadto ka sa daang tugon, mapasabasa ka nito, pastor, na kinabasahan nga ang tao pag pumatay, kung diretso na sa impyerno, kung imong tanawan makisunan imong tunan, dili na impyerno, kung dili lubnganan. Lubnganan na makaigsunan, dili na mawang impyerno. Karon, last nga pangutana, bahin ni atong naibalon kanina nga sa diha nga sunugon sila, sa gigid sa last saat og sila pagkasakiton sa adlaw sa gabi hangtod sa kanturan. Pastor, sunugon day sila sa hangtod sa kanturan, pastor. Wala day katapusan nga pagsunog. Karon makaigsunan atong tunan sa balaang kasulatan, kung muyon kag walay katapusan
katapusan, walay kahangturan, na ay tulo ka buok na nga kahulugan. Tuntunan, gamay lang ni. Na ay tulo mga kaigsunan, mitag forever, eternal, walay katapusan, kumana siya. Dili ta mo diretso dayon nga walay katapusan. Na ay tulo ka kahulugan. Una, something or someone existing without beginning and without God. Without beginning and without end. Ang unang kahulugan sa walay katapusan sa Biblia, walay kaning nga butang or kaning nga tao, walay sinugdanan, walay katapusan. Kinsa man na? Kinsa may walay sinugdanan ug walay katapusan? Ang Ginoo. Dili ang tao, ang Ginoo. Kaduang kahulugan. Tao, butang or tao nga adunay sinugdanan pero wala nay katapusan. Kinsa man na? Naay sinugdanan, gipanganak pero wala nay katapusan. Kinsa man ni? Katong mga tao nga nakabaton sa kinabuhing walay katapusan. Kung makabaton kag kinabuhing walay katapusan, naman kay sinugdanan kay gipanganak man ka, pero tungod kay gihatag sa imong eternal life, wala na kay katapusan, forever na ka. Ikatulo, something or someone, tao or butang nga naay sinugdanan ug naapoy katapusan. Giunsa man nga ang walay katapusan nga naman nga naay kahulugan sa Biblia nga naay katapusan ug naay sinugdanan. Giunsa man na pastor nga anong naamay nga na? Daghang mga instances sa Biblia ng kasunatong unahon. Si Samuel, panangitan si Samuel. Si Samuel, sa dihang gipanganak siya sa iyang inahan, unsay gihatag siya sa templo, no? Gididikar na siya sa mga templo. Og ningon kani iyang mao inahan nga, o kani mao manak mo si Samuel, mo serbisyo diya kanimo Ginoo. Hangtod sa walay katapusan karon mga tanak sa inyo. Nagserbisyo pa ba si Samuel karon? Nagserbisyo pa sa karon wala na. Wala na. Kaya naman, patay na si Samuel, guba na ang templo. Pero manong niingon man nga magserbisyo siya sa imo sa walay katapusan. Kani nga kahulugan sa walay katapusan makaigsunan ang buot pasamutani hangtod nga may kinabuhi. Bumitaw ka namin sa marriage vow, kanang kami nyoon, di ba? Igugmaon kita, tika, hangtod sa walay katapusan karon kung mamatay ka, di na mo na mapakita ang gugma. Pero walay katapusan yung pagigugma nga naman, hangtod sa napakay kinabuhi karon. Sa tulo ka kahulugan makaigsunan asa man diri ang impierno. Nga walay katapusan ang una. Kung sa ganitong una makaigsunan, naay sinugdanan o walay sinugdanan o walay katapusan. Kinsa man na? Ang Ginoo. Dili pwede ang impierno nga walay sinugdanan ug walay katapusan. Dili pwede. Tungod kay ang Ginoo lang ang walay katapusan ug walay sinugdanan. Kaduha, naay sinugdanan pero walay katapusan. Kinsa man ni? Kinsa man ni mga igsoon? Ha? Ang mga linuwas, ang mga tao nga nakabaton og kinabuhi walay katapusan. Karon sultihan ko kamo. Pwede ba ni nga ang impierno nga ni? Naay sinugdanan pero walay katapusan? Pwede ba mga igsoon? Lugar, kung naay tao nga gilabay dito sa impierno, nasa sinugdanan kay gipanganak man siya. Pero wala na siya katapusan, pastor, kaya gisulok man siya sa walay katapusan. So pwede, pastor? Pwede. Pwede ba mga igsoon? Dili. Anong dili man? Tungod kay ang kinabuhing walay katapusan, gitagana lang sa mga tarong. Katong kung gisunog ka sa impierno, ug wala ka na namatay hangtod sa katapusan, ahaman kagikan og eternal life. Kinsa may naghatag sa imo og kinabuhing walay katapusan? Wala. Tungod kay ang kinabuhing walay katapusan, alang lang sa mga tarong. Dili pwede ang impierno. Ay katulong makaigsunan sa ni? Naay sinugdanan ug naay katapusan. Mao ni ang impierno. Ano man, kung sa gingon sa Malakias 4:3, sa diha ang masunugon na tanang butang, pagatamakan ninyo ang mga dautan kay silang mga himong abo. Napa may gisunog mga igsoon? Napa may gisunog? Wala na. Ano man, nahimo na abo. So walay katapusan di ay mga igsunan tungod kay hangtod napay kinabuhi nga masunog nga uton, hangtod mahurot tanan mga igsunan, hangtod mahimo na lang ka abo. So ang walay katapusan dili ang silot, dili ang pagsilot kundi ang silot. Nasabtan niyo? Ang wala day katapusan sa impierno dili ang pagsilot nga ginasunog ka hangtod sa walay katapusan, kundi ang silot. Nga naman, sa dihang masunog ka mahimo kang abo, wala na kay katapusan tungod kay wala naman ka. You do not exist anymore. Hangtod sa walay katapusan. Forever makiksulan nga wala na ka. You do not exist anymore. Daghan pag mga pangutana may
tungod sa impyerno. Si Satanas, siya ba ang hari sa impyerno? Mga igsunan, si Satanas, siya ba ang hari sa impyerno? Kung sa gayon dito sa Pinalay 20, o ang yawa, gitambog dito sa linaw ng kalayo. Karon, daghan kayo itong makita sa TV, mga salida, nga si Satanas, no? Siya daw ang leader sa impyerno. Nga siya ang nagsunog dito sa mga dautan, mga igsunan. Ang ingon sa balang kasulatan, apilon siya og sunog. Ano man mga igsunan, abi ninyo, kung dili apilon og sunog sa Ginoo si Satanas, pakyas ang Ginoo. Nga naman, ang tumong sa Ginoo mga kaigsunan sa tibok kalibutan nga hudon o erase ang sala. Karon kung magpabilin si Satanas nga leader sa impyerno, napaghapon ang sala. Kaya ang sala nagikan kang Satanas. Meaning, kung gusto sa Ginoo nga erase tanan ang sala, tanggalon tanan ang mga trace sa sala sa kalibutan, apilon yun na si Satanas. Dili siya pwede maong leader sa impyerno. Ang last na pangutana sa impyerno, kanus aman ang impyerno. Gakahitabo ba sa karon? Wala pa. Ang impyerno kanus am? Naapasama. Wala pa impyerno ron na maigsoon. Dito pa sa una. Ay, ang pagsabot nga ang impyerno di ay walay katapusan ug nagsunog na dito sa sinugdanan, wala nagrepresenta sa gugma o justisya sa Ginoo. Kanin, ang tanong tamo. Pananglitan, naayo sa katao nga kawatan. Litanan ay kawatan. Kawatan kay dako. Ni adtong tuig 100 BC. 100 BC. Sa una na kayo nga panahon. Awat siya tungod kay wala siya ikahatag ikapakaon siya pamilya. Sa diha kasi ginyag pangawat, ang pangawat sala dili. Sala dili. Sala. Sa kadlaw niya na makisunan napatay siya. Kung ang kalayo sa impyerno nagsunog na sugod sa katapusan, asa man siya muadto pag human niya kamatay. Aman sa muadto. Kung mutang nato nga ang impyerno na ana sa una pa sugod sa sinugdanan. Kung katong tawo nga kawatan namatay 100 BC, haman sa muadto pag human niya kamatay. Impyerno gyud siya, di ba? Tinuod dili. Butan na nato nga nanang impyerno ato nga time. May impyerno gyud siya nga naman, kay nakasala siya, wala siya nakapangayo og pasaylo. Karon, so dito siya gilabay siya sa impyerno, nagsunog siya, sugod 100 BC, hangtod sa atong time karon pila na kalibo ka tuig, mga 2 kalibo ka tuig. Karon, si Hitler, pila ka milyon ka tao yung ipamatay? 6 million, pila ba 7 million? Karon sa siya namatay si Hitler makiksunan sa World War II? Mga 1945, hindi ba ko sa'yo? 1945, 1950. Kung namatay si Hitler niya na makiksunan, 1945, kunya na ng impyerno, nakapatay man siya, asa man to. Ito yun siya sa, butang na to ha, ato sa impyerno. Karon, sugod niya itong 1950, namatay si Hitler ko, ibali lang namatay sa 1950. Hangtod sa itong panahon karon, pila siya katuig gisunog. Pila siya katuig. 1950 to 2026, pila katuig. 76, tama ba? 76 years siya gisunog. Karon si Hitler, daghan kayo siya gipumatay, 76 years siya gisunog. Kaning tao, nasugod niya itong 100 BC namatay, nangawat na siya, 2 sa kalibo ka tuig gisunog ka na. Mata na ako makaigsunan. Unfair ba na? Dili ba na unfair? Maigsuon? Nga ego na to siya nangawat, gisunog siya 2 na kalibo ka tuig, hangtod karon gasunog pa. Si Hitler nga, daghan kay gimilyon pinatay, 60 years or 70 years siya nasunog. Dili ba na unfair mga igsuon? Unfair kayo. Dili na mawang justisya sa Ginoo mga igsuon. Dili nga na ang gugma sa Ginoo mga igsuon. Nauna ninyo, dili nga na ang Ginoo nga iyang itugod ka na. Ano man kay nahibaluta nga ang Ginoo gugma. Ani Juan 3:16 batid nga bersikulo nakabaluta nga tungod sa gugma sa Ginoo siya nalinguha ang tanan gyud mahilangit. Gusto gyud sa Ginoo mga kaigsunan nga kitang tanan pilion nato siya aron sa dinhi na maabot ang adlaw sa hukom kita mahimo nga gawasnon sa sala ug madto sa langit. Una ang gusto sa Ginoo mga kaigsunan apan tungod sa sala ang atong pagpili kung maimpierno ta mga kaigsunan dili na tungod sa Ginoo kundi dili atong pagpili. Karon mga kaigsunan kapit ka mahuman kita ninyo na sa screen unsa man na zombie, no? Isa pa yung mga hilig ranta o mga salida ng zombie. Hilig kita, no? Nagtatag mga sila, Walking Dead, no? Dawn of the Dead. Karon mga kaigsunan, sa tanan nga mga zombie nga salida,
salida sa kalanda o zombie, unsa may pinaka-effective nga pamaagi, epektibo nga pamaagi aron mapatay ni mga zombie. Ha? Kaya uban yung pasilon ni mo diri sa lakaw pa magyapon, no? Naiban salida nga bisan sa ulo pa sila buhay pagyapon. Unsa yung pinaka-efficient nga pamaagi sa mga salida aron matay ang zombie? Sunugon. Pero utang talas namo sa salida, no? Nay salida. Kanay mo sa kabata, kauban niya iyang mamunahan. Pero ting dinaganay nila kay masumpi nagpagdugo na sila. Dinaganay sila mga kaigsunan ug nakita sila dako kay nga warehouse. Pagsulod nila sa tuktok sa warehouse, di pasulod sila. Pagsulod nila sa warehouse, uy daghan kayo dito mga supplies. Ug daghan pud kaayo tao nga nakatago. Mga buntis, mga inahan, mga bata, ug mga tao nga makaprotekta sa ila, nalipay kayo sila. Karon, samtang sila nag-ingkod-ingkod dito ng pahulay, gisiraan na nila. Natingala ang kaning mahunginahan. Init man kaya ni bati. Paglantaw niya sa iyang siko, uy! Napaakan mo na siya. So, dihang napakan, di ba sa kasalida, pag mapakan, sabi ko, matakdan yun na yun. Karon kaya mga bata, nakita niya makiksunan niyang inahan, hapit na yun mukan. Yang yun ako na, kung dili na ko ni Patyon, kaning tanang tao na diri sa lod, nasulod, patay kayo tanan. Kung tungod kay nagkauna-una po ng iyong ginikanan ana, yung inahan, na may gasolina, gihatag sa iyong mga bata, posporo. Karon, gisunog sa mga bata, inahan, mga tanang. Gisunog ba niya ang iyang inahan, tungod kay wala, siya na yung sa inahan. Kaya mang gisunog, tungod kaya nga nanapit na sa may mong zombie, naman sa gasolina, yung gibubuy ang gisunog, makisunog. Karon, ang pagsunog ba niya sa iyong inahan, tungod kay wala siya yung gugma? Nasa igugma, maungiyahan giluwas yung inahan sa iyang pag-antos. Makaigsunan kung makapunta. Naay mga na sa imo, asa man ang gugma sa Ginoo, di sa Ginoo mo ni makaigsunan. Ang gusto sa Ginoo nga ma-erase ang sala. Karon, kaya ang sala, wala may sala na word nga sunugon sa Ginoo. Ang sala asa man nasa tao. Ang virus sa mga zombie nga salida, kinahanglan aron mawala ang virus kinahanglan sunugon. Sama pamagi makaigsunan ang virus nato mawang sala. Na dili sunod nato kinahanglan pod tanggalon sa Ginoo, i-erase makigsunan. Pero tungod kay gigugma ka sa Ginoo, dili pasabot nga gisunog ka sa Ginoo sa impierno, wala na gugma Ginoo sa imo. Mo tay pagluwas sa Ginoo sa imo sa imong pag-antos, ug dili na pud ka makapatakod sa uban. Sabtan mo kaigsuon? Nasabtan? Karon mga kaigsunan, tungod kay sa Ezekiel 33:11, walay kalipay ang Ginoo sa kamatayon sa tawo. Dili gid gusto ang Ginoo makigsunan kay kitang tanan diri mahiaguman nato kung unsay umalabot nga masilot sa mga dautan. Tungod kay sa umalabot sa dihang masunugon na sa Satanas, sunugon na ang mga dautan, limpyuhan sa Ginoo ang kalibutan ug sa Pinariyag 21:4 pahiran niya tanan nga mga luha ug ang tanan nga mga butang nga kaniadto mulabay. Wala nay pagbangutan, wala nay paghilak, walay kasakit kay unang mga butang mga kaigsunan, para makuha ni sa Ginoo ang kalimutan, kinahanglan niya i-erase ang trace sala sa tibuok ngaw sa yuta aron ma-restore ang kalibutan sa iyang daan nga disenyo sa Ginoo o kita magkinabuhi kauban sa Ginoo hangtod sa walay katapusan, wala nay sala, walay kamatayon, walay paghilak, walay kasakit. Mo ni ang gusto sa Ginoo mga kaigsunan, busa niining tumura ang Ginoo. Amon kay gusto siya matag usa kanato mga kaigsunan nga maandam sa iyang adulong pagbalik. Sama sa gingon ganina mga kaigsunan atong kalibutan murag salida. Karon kay nakabalon na ta sa ending. Alam mo mulanta pag salida? Pag wala ka kabalo sa ending mga kaigsunan, mabalaka ka, hala ang bida gipriso, ang bida gipusil, ang bida gitungkap, ang bida nadakpan, mabalaka ka. Nga naman, wala ka balon sa may tabos unahan. Pero kanang mulanta pag salida, nakabalo ka sa ending sa salida, ang bida mo daog, maminyo sila sa iyang kapares, o mudato sila. Paglanda pag salida, mag-igsul, mabalaka ba ka? Mabalaka ba ka nga? Gipusil siya, gidakop siya, dili na. Ano man? Kabalo naman ka kung sa'yo may tapusan na. Samang paagi mga kaigsunan. Karon nga kabalo na to sa ending sa kalibutan mga kaigsunan. Bisan pa man sa trahedya atong mga aguman, mga gubat, mga linog, mga trahedya, mga kalamidad, unsa pa nga kasakit atong mga gian mga kaigsunan. Di taangay mo balaka kay kabalo ta sa katapusan adunay happy ending nga giandam sa Ginoo. Amen.
Muna ang Ginoo nawa nag-awag alang kanato nga samtang napadiri sa yuta, samtang ang realidad sa atong kalibutan ano na pay kamatayon. Bahala na kung sa kita ko sa atong kinabuhi, dili na mao ang hulga ang kamatayon, kundi ang hulga sa atong kinabuhi ang makapababag sa ato nga maangkon nato ning tanan nga giandam sa Ginoo. Busa siya nagawag sa matag usa kanato. Ang atong gibating mga kaigsuonan nga kita gusto maandam niya ang mga panghitabo sa malabot, gatong mabagnan mga kaigsuonan ang kalipay, kalinaw, kauban ng Dios sa walay katapusan diya sa langit, atong siyang dawaton sa atong kinabuhi. Ug atong dawaton siya bisan pag naa kag result si pag tanan nga nato dili karon mga kaigsuonan matag adlaw, matag desisyon sa kinabuhi, ato nga una-unaon dawaton nga si Hesus anaa sa atong kasing-kasing ug anaa sa atong ang Ginoo nga panalangin kanaton tanan.